Ang pagpuasa o fasting usa na ka religious practice kada Semana Santa. Diin ang katawhan kunhura ng ilang pagkaon ug ang uban dili gani mukaon. Ang kadaghanan dili mukaon sa mga pagkaon nga ilang paborito, sama sa karne, agig sakripisyo. Kasagaran nga giandam kong Holy Week mao ang budbud, biko ug kining bidignit. Matag Holy Week, especially Viernes Santo, ang sagad sa pagkaon nga andamon sa mga katawhan kining binignit. Usa na pud kini ka tradisyonal isip Romano Katoliko. Agig puasa. Muna karon during Holy Week, magandam gyud ang mga katawhan og lamian kay nga binignit. Kinay may lamian mo binignit. Dito sa pulungan, kada Holy Week na ito niyo puasa. Ito mukhaon ng lain mga tukanol ng bidigdir. Ingon aron orasa during sa Semana Santa mo perfect time para mangaon og binignit. Gawa sa pagkaon aduna pay laing religious practices ang mga Katoliko. Usa sa mga gi-preserve sa mga Katoliko atul sa Semana Santa mao ang misa putol ug prosesyon. Unsa ka kining misa putol? Unsa ka importante ang prosesyon? Ug ato ka nasutaon karon. Ang Biyernes Santo o Good Friday, usa sa duha ra ka mga adlaw sulod sa usa ka tuig. Diin ang mga Romano Katoliko dili magsaulog sa selebrasyon sa misa. Tungod kay gi-commemorate sa simbahan ang kamatayon ni Kristo. Kining maong pagbangutan makita nato sulod sa mga simbahan, din ang mga santos, pangtabunan ug mga panapton. Ang misa sa Biyernes Santo lahi kaysa uban. Tungod kay adunay mga parte sa regular mass nga gitangtang aron pag-emphasize sa kasub-anan sa kamatayon ni Kristo. Usana niini ang dili pag-consecrate og mga ostiyas. Mao tingali nga gitawag kini sa mga tawo og misa nga putol. Inigkaw man sa misa, misunod ang prosesyon din giparada ang mga santos ug ang imahe nga napakita sa pasyon sa atong Ginoo. Pagsugod na ang atong prosesyon ug yunani na kapagga sa mga tawo nga nagpaabot. Nagpakita lamang kini nga adunay hugot nga pagtuo ang katawhan ngadto sa atong mahal nga mangluluwas. Nahinabi na ako ang pipila sa mga nikuyog sa prosesyon kung anong moapil gyud sila niini. Tinuig naman dyan mo na sa buloon nga mo sakripisyo gyud atin sa Holy Week nga mo kuan sa dugon sa mga kuan sa balaod bitaw sa among simbahan. Usa ni sila tuman sa penitensya panaad pod. Nga bahalag mag kuan lisod gyud sa panon tagaan gyud kayo. Unsa may panaad karon or mga prayers nimo? As usual, family and health ug sa metam padayon para among organization naman diri. Mulambo ko siya. Importante na kung tagatag grasya o lawas tayong pagkanunay o sa nung panarbaho ayong sa Ginoo bitaw sa lugar, sa tibuok kalibutan, usana mao na among pangayo. Pasalamat lang sad ni sa tanang katuigan nga maka-attend jud mi sama ani karon. It's so important because in this way we can show our faith to God, and it's time to remember for us that God sacrificed for us.
What are your prayers man? For you, for your family? Unsa man? Peace of mind, peace in the whole world, and everyone magka-unite, diba? As one. Karon Mayor, unsa may mong panaad or mga prayers karon nga Holy Week? May panglawas lagi hapon. Pasalamat Lord sa atong grasya kultural magtingali. Pasalamat kanang mugi atong siyang gianhi maka pasalamat Lord sa atong kitasan ba. May lawas ta sa kinabuhi. Nya atong mga katawhan sa diri tabangan sa malinawon. May matawag diri kay tabangan sa gobyerno ang atong sa mga simbahan da sa hatag. Kaya salamat sa mga diabot siya. Sige po siya. Gikan pa sa wala nagsugod ang prosesyon, hantod na lang na human. Ingon ani gihapon kabaga sa mga tawo nga mikuyog ug mihatod sa prosesyon. Ti mailhan lang nga ingon ani kadako ang atong gugma ngadto sa atong Ginoong Jesucristo. Ang Semana Santa panahon aron atong subayon ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Panahon aron atong susihon ang atong konsensya. Panahon usab aron sa paghinulsol sa atong mga sala. Ug labaw sa tanan, panahon kini sa paghataw pasaylo sa mga nakasala kanato. Sa atong modernong panahon karon, we need this time to pause and reflect on where we are right now. Ug asa kita paingon niini atong biyahe, the journey of our life. Nasaksihan na nato ang misa putulog ang prosesyon. Ato usab nakita nga ang kalig-on sa pagtuo dili lamang makita sa estruktura sa simbahan, kundi apil na pod ang binuhatan sa mga katawhan. Ako si Matt ug salamat sa pag-uban kanako sa Semana Santa.